O ikaduha ni mga pangutana nga ang gingon ni inig human kuno sa bakasyon sa langit ug mobalik na daw diri sa kalibutan pwede na daw magminyo kaysa langit lang daw dili pwede magminyo tinod ba ni pastor. Igsuon kana siya mga speculation na wala kay mabasa sa balaang kasulatan nga gikan sa langit og pagnaog dinhi sa yuta mga sawa sila wa ta kabasaan ang word nga mga sawa. Pero ang gisgutan sa balaang kasulatan igsoon wa magisgot og didto sa langit, wa magisgot kung nakabalik na ta dinhi sa yuta nga gikan ta sa langit. Pero ang gisgutan dinhi sa pagkabanhaw. Meaning kung kanusa nahitabo ang pagkabanhaw, didto mo take effect ang dili nga kaminyoon. Mateo 22, no? Ako maning nabasa tong niagi nga punto pero sa lahi nga pangutana. Nagingon diri. Kay sa pagkabanhaw dili na sila mga sawa o magapamana kun dili may sama na sila sa manulon na didto sa langit. Kanusa sa pagkabanhaw. Kung kanusa man nga pagkabanhaw, didto ang pagsugod nga dili na pwede mga sawa, dili na pwede mamana mo nagingon sa balaan nga kasulatan. Pero open gyapon ta sa uban nga mga truth gikan sa balaang kasulatan kung maghisgot ta ni ining mga butanga. Okay? Igo lang nato gibasa ang balaan nga kasulatan.